Mga foreman. Out naman kita. Out na. Di man ni foreman kay tura man eh. Tuman na rin. Tuman karon ka pagtarong ha, tarungan na. Guys, ang saan pagsapot guys? Pasig lapas ha? Madyo ka kita pa ni nga nagsid-shade man eh. Tanaw guys, ang sukod guys ha? Ay, sukod. Gisukda na guys. Pantay lagi. Sige. Labog na, dalain do. Dalain do. Imo na na. Dire, dire. Itabusan eh. Hanag, kuwang ka rin, baligya. Mau ni guys, kasuko. Lo. Lo. Ngano to? Wala plaster eh, piit. Ay mo magiduk-duk ko. Piit lagi, kaya wala plaster. Yan, ang talaga. Lo, lo, lo. Huy! Murag dako pagtubo sa imong bukton, bes. Be? Giduk-duk gani mag-an. Oy, dalon man ang kuan. Dalon man na kana. Piit siya, oy. Ay, kay tayo mo. Kaputulon natin, kaputulon. Iya magyan ako. Nyai mo nang kuanon. Kanang patungan. With extension. Dapat, isme, napay sagbot da. Ronaldo, napay sagbot to. Welding sila guys. Kung magpa-welding mo, di sila da. How na mantay dagang tubig. Asa makapadung? Ikabot bro. Abot na uy. Ikaw naman ang usa. Ikaw ang usa na isaksak. Connected by. Ren, ingon ba dyan ko ipag-uli ni mga motor? Hala. Daan liksi.